Dakong kalipay sa mga inahan nga persons deprived of liberty sa Talisay City Jail Female Dormitory ang pagkakita nila sa ilang mga anak atol sa gihimong kalihukan sa GMA Kapuso Foundation ug sa Talisay City Jail Female Dormitory. Ang report ni Femari Dumabo. Sa pagkakita palanggani nila sa mga inahan nga PDL, nga anaa sa sud sa compound sa BGMP facility ang mga anak. Pipila sa mga inahan ang nakahilak na, labaw nang dihang nagakus na nila o gikainabi ang ilang mga anak. Usa na niini kining 50 anyos nga inahan nga taguon lang sa pangalan nga Queen. Gihangyo niya ang warden ngang iyang kamanghurang anak ang pasalmuton kay 7 na ka tuig nga wala niya kini igkita. Tungod sa kaso sa illegal nga drugas, napriso sa Queen dihang 5 anyos pa ang kamanghurang anak nga lalaki nga si Prince. 7 ka tuig na ang nakalabay. Atol sa gift-giving activity uban ng GMA Kapuso Foundation, dako niyang pasalamat nga naa ang iyang anak. Halos mo nakakailan niya? Halos wala na jud kailan ma'am. Kay 5 years pa man ko nga nibiya na ni pagpriso na ako. Nagpasalamat ko sa gift-giving activity with GMA Foundation Kapuso ma'am nga sa karon nga activity. Karon pag yun siya ni Sudiri. Dako kay pasalamat ma'am. Nalipay kay ko karon adlaw ma'am. O dako sa kay ko pasalamat sa among best warden. Giangkon sa 12 anyos niyang anak nga dili siya musod sa jail facility. Kay dili raman gihapon niya ikauban ang iyang inahan, inig pauli niya. Wala ba kami ngawa, mama? Umingaw. Love you ma. Kita ninyo sa TV, matag bulan sa November, December, maglibot-libot na ni sa tibuok Pilipinas kay manghatag og mga regalo sa maniining naa dinhi among gidala karon. Okay? Gitawag ni namo siya og give a gift alay sa batang Pinoy. Ang GMA Kapuso Foundation ang nihatag og bag sa mga hygiene kits, dulaan, makaon ug uban pa sa dulan usa ka gatos nga mga anak sa mga PDL sa Talisay City BGMP Female Dormitory. Dako jud akong pasalamat sa GMA Kapuso Foundation nga gipili mi diri sa Talisay City Jail nga usa sa beneficiaries ang mga anak sa among PDL sa ilang gift giving program sa mga bata. Dungan sa gift giving sa Kapuso Foundation, gihimo usab ang mother-children bonding og feeding activity sa Talisay City Female BGMP ning Children's Month. Kinaron bisan na naa sa jail facility ang mga inahan. Mabatyagad gihapon sa ilang mga anak ang inahanong gugma og pag-amuma. Sa panghinaot nga di sila mahitumpawak sa kadakutan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.